Ampalaya mo din ha. Pamain lang po. Pamain. Pamain lang. Good morning! Wow! So, mang-harvest mi og gulay. Tara, tara, tara. So, dito. Mang-harvest mi og gulay. So, mga mi sa gulayahan sa among papay. Karon lang nakamata. So, 5:50 sa buntag. Kadali lang mi kay mo uli balik na mi Davao karon adlaw. So, yung gulayan sa akong papa. Siyang ampalaya, pipino. So, siya. Ha? Batungan. Uy. Ampalaya. Patro. Ay, pero tigulang na siya. Tigulang na ang mga gulay. So, nagbago na sila og tanong. Ano sa papay? Ano na sa papay? Ay. Masapayag di ay. So, na ampalaya, pipino, talong, batong, long beans. Saan siya? Ay, cucumber. Mga pipino. Ano siya eh? Bunga. So, mag-harvest na karon og talong, pipino. Ay, ito na. Pipino. So, tara kong papa. So, nag-harvest na sila o pipino. Let's go. Ay, nara! Basta mo na? Basta ipahinog na. Ipahinog na pa? May higot. Wala. Ay, naro. Ayun na dong. Ayun mo palit ang sinilya. So, ipahinog na siya. Para sa bagong similya. Ang tubig pa, mabuti yan dari ah. Aka nagkakog tubig. Agi kan sa balay. Asa? Sa tumbalin na kwentador. Uy, ito na daggo. Pipino. Saan pa daggo na? Ito no. Yun. Ito pa isa dong. Oh. Ampalaya mo din ha. Pamain lang po. Pamain lang. Cucumber, pipino at saka ampalaya. Wow. Sana lens. Nahinog naman lagi. Ampalaya. Ayun. Fresh from the farm. Fresh from
fresh from the farm. So kini sila paano na ni siya, bato na ni siya og similya. Ayan, red. Bagong itatanim na naman. Yun, tinog na ang ampalaya. Similyahon na siya, similyahon. Uy, naipon man lagi dari pipino. Yan. Pipino. Mono tong ampalaya og pipino. Ang talong pa. Asa? So, matuta sa talong. Wow, ampalaya. Talong dong. Dito. So, matuta sa talong. Let's go. Ha? So, talong og okra. Nalayo man ito. So, talong. Oh. Ha? Talong. Senyorita ni na talong. Gagmay. Okay. Senyorita na talong. Paborito ni siya, paborito. Gagmay lang kanang dili sa mo dagko na talong. So may normal ani na fan size. Garbisan eh. Garbisan gihapon? Sige, tagalog na garbisan. Everyday day sila. Harvest ang talong. Ay, para. So padadlaw sila mag-harvest ang talong. Inan nila kadagka dong. So inan nila siya. Kagagmay. Senyorita daw ang kaklase ng talong. Sinato lang daw. Asa na ta? Ang kalabasa. Ang kalabasa ni Dudong Mintok. So dari ang payag ni Papa. Saan siya nagatambay? Lignin na talong. Asa may bunga? So lignin siya na talong. Lignin. Lignin. Tatambay tayo. Ano tanong dira dong? Ano tanong dira? Din ha? Patungan mo na. So long beans dyan, bato. Wala may munggos na kuha na. Araw, na. Dagan mag-harvest munggos. Dagan? Kuha na. So, ano to ang gulayan sa akong papa? So, natin sa pikas yan. Ilan nining gawin ako? Natin nining doon. Ano to? Saan tanong dito? Suma siya. Anak sa akong ate. Pag umangkon ako. Si Lorenzo. Si Lawrence. Buhay sa... Ay, lamit dari dong magkuhan. Lumag mo saging.
Si Lolo mo dito, anak ka dire. Ay, dire magluog saging. Tawing ipod. Magsuba o mais. Saging. Ha? Nagluwag saging. Asa? Itong ano sa gusto. Dito sa balay? Nagluwag ko. Ma-relax ka dari sa bukid. Bulak. Ay! Murag bulak. Ay! Tangkong og alagbati. Asa na to? Ato, alagbati og tangkong. Yun. Ah, Dahon. tara. Buhay sa bukid. So, bumalik mi dito sa Ampalaya. Ampalaya. Munggus. Ready for harvest na siya. Ready for harvest. Munggus. Let's go. Okay. Ang dami siya daw. Nangko. Tinangkong. Tinangkong. Agnas na siya. Para o. Galis ko.